Morning, madung buntag o madung adlaw yung tanan diya sa tibok kalibutan. O magpasalamat sa tang labaw makagahom nga ingarong orasa. Sa grabing lisura tang panahon karon, naglurat gyapon katang mata. Tungod pasalamat sa tang Ginoo nga hatagan gyapon tag madung panglawas. Bisag ngani ron nga daghang haniron mga panuway COVID. Humaladig kalag-kalag. Ang silubit na po nato dali padung na po ta Pasko. O timbaya di ko diha sa Cortez nila ni Rosemary. Ngani manang Linda, manong Noel. O si Rosemary dias ni aging adlaw ni ingon siya nga nagtuloy ko sa Cortez, nadi ko sila ron ila kagaga. Ingon sa order na hagsuman. Wa ko nagsuman tong anak kay diha ko gilakaw. Sa kaning paglakaw nga dali-dali ka balingsungag agang sanilas ka kita am sumuspos ni Alitz nga agang sa nagpikas tungod sa nagdali-dali sa katong panahon na pagbihay uwan pod nagpikas ko dito kay pagtabok nas bay sa ako mulakaw nanangid kong patay og nanay nga mulakaw ko katong sanilas sa pikas katong brown ka alita to nga ila kong gikatawan lagi kay na tikas ang sanilas o salamat gani kay nagmotor ko o wa pa ko nagmotor nasakay pa kog ban unsakay hang bation mantugay ra dito sa balilihan pag-abot sa balilihan yung palit mo luto nga daan ng sudan kay mong nagkurug-kurug na mis katugnaw sa uwan datong Domingo kay hamlos Domingo nga durog uwan aday mga baji og blaki nagtan-aw na nagduhom-duhom man ako pero wa ko kabantay wa po kong tan-aw sang tiil kay ang jacket pod basa lang tuto na lagi may kay mong nagsingamay pag-uwan mantugay kay ingat po ilang forma aga man lang siya sang pikas pag-abot sa Cortez pa ko nakaibaw singitan ako ni dito agang tiil na ang sa tuwang sanilas matong hang videohan aw hang picturean nang isint ni Ali nga nagpikas lagi ko sus wa dun ha Murado ko gigerak sa nga rapod to nga ingat tuhang porma sa paglakaw kay wa to kahinumdum nga nagpikas na kay ngit-ngit pa mampukuning lakaw doon saan human na ag-ali kay isa man ipong gipos wala nagilalaman tong sainas na pikas kay ano to disgrasya to nga magdali-dali muna sainas yung nagpikas pero unsaan din na mabalik kay human na disgrasya. Salamat lang po kung ako nang sakay ban pero kung sakay siguro po kong ban lakaw nas bay mabantajan kay magban pero kay nanganak ang kong motor wa may kuan mo siguro po to muna eleksyon sa mga taong dali-dali dangag kay abot ko sudes dangag lay ko kaya agsa pikas ang saan humana ni kuan pikas sa nilas lain dapit sa kalibutan labi nga nili Damoinda doon, salamat sa pagkaroon ng talasang video ni Madam Anthony Family. Katutanan, di na mahurot o pahingan sa tungod sa kadaghanin do, amping mo kanunay. Magpasalamat gyapon ko nga. Kasi gyapon muglantaw sa ahang kuan, dagway nga masag murag iring gibidli. Bitaw panagsal lang po kumaka isura-isura sa hang video kay busy lagi. Trabaho ginagmay, magnulaman. Yung mga apo nga yung apo nagdaw-daw na ito mga doon ako tulong na ako ng cellphone ni December doon pod mga apong panganay basit bawo asa ko na ni hatag nga cellphone hatag itong daan ng cellphone kay doon pod di na Sirlin bay mahatag na ito huwag na bay katag kay pag ito nagkurtas lagi naghilak-hilak na naghuhilak cellphone lang gamitin mo ito po cellphone sa grade 8 na ba sa itong bataa da mura po ko nakuan nga mga do lagi sa ng cellphone ko no maning kamot ko trabaho basta hinahinay ginagmay kay arong mahatagan nag cellphone karong Pasko kay gamit ko itong cellphone nila kay nakuan naman eskwela grade 8 naman manang hat-hat laman niya budoy kay basta magrasyahan ra ko tagaan na ka ng cellphone o katutanan nagkuan sang kuan magpasalamat ko yung tanan nga bisag nagsige mog lantaw sa ahang video namuhingan lang ng tagsa-tagsa kay buwan na mo kinsa mo
O kana si Madam Anthony family. Amping diha ka na Madam, kamong tanan amping mo. Hinat pa ang Ginoo, magaban kaunay ninyong tanan sa inyong ka maado nga naghanana mo og sa inyong maadong panganana nagsige mong lantaw sang kuan ang video nga bisag nagkalamukat karon dito nagkalamukat kay karon ako nakataghat og lingkod-lingkod ning nang kaa palagsaran mo ni makatambay kay namalay ko trabaho ginagmay pero sa una sa po magtrabaho dan ko halos kanunay nang kaaren-eren karon day Webes mag-uban mi ni Alex ron madtumis ibabaw mahapit kog tanan atong kubasa nga hangita na mas ni aging pila ka buwan na mas alyana o kuan na baron namunga na ba kay karon galing wa kun duty ron kay kuan man ron holiday man wa may daghang lutuon o kanang rasihan o may opisina dito ko pwede mo absent kay magdaw-daw po itong hangigagaw dato kuan kaya may ilang tinda o di ko mo luto kaya naman dyan pisto sa tuan infirmary at mga infirmary iza ng kalendarya pero wa diha magluto para sa Johnson magluto wa galing kumlanghid karon hindi ko mo duty pero nakibaw man to si Zanga holiday ron katong ipang ready to gibilin para na to dito sa Johnson mo na nga dahil sa pumagdaw-daw sa kunay kalijit buhog na pagkapos promise bahay karon mag-uban sa may ali ron mamang Alyana hamtong giban nga ang inyan nga uban mi atos ibabaw kay balik lang sa Manila wa mi naka suri-suri tos ibabaw wa sila kangatos among kalubian matumis ka ng linda ron kay naali ko dito ito lumanos ka ng linda ba hoy bis mo nang nang ubalon karon og uban ba ang atos bayron kay mata naman ya, salamat po tas labaw makagaham nga ning siga nag kuan siga nag langit basta di na po dun mag-uwan lang sige lang magdangok dari sige uwan lapok o rosemary dihas cortis nag-uwan ba dari ning siga na ang kuan dari amo da mo to rosemary pasensya na lagi sim giingon nga wa ko ning kuan puhon-puhon na laman og makatabok na sir din diha kay madeo-deo naman katulad ng pangatunag cortis emergency to wa may mao gali nakaangin siguro na balikan sa nilas kay dali-dali mao na to pasensya na si mong giingon na nga magpa-order ta ka pero pwede na po ka mo-order dihang Julie Mama Julie diha kay do raman mo pwede na po ka mo-order atong Julie ang Silas nga nagpikas inang ko nila nga og nasakay po kuno og baan unsa kuno kay hang batiin kaning Silas nagpikas lagi kaning puwa mo ni kami ditahan ni kani mo ni kang alitan ning pikas kani wa jud ko kabantay nga na tungod sa pagbiyahe ng mga nag-uwan haway hang kamot kay bitbit ko padong nagpadong ko sa motor za hawad sabak pa jud ko bugas za arang uwan na mao ni nahitabo ning naog ko bulihan bantog ag katong tawo nga ang tan-aw na hadto kay diha ko ning patong sudan tus balilihan kalendarya ila kong gitan-aw sa mas lag mujuhum mao lam din ni pagabot ng Cortis si along may nakabantay nga nang sa naman mong Silas na nga nagtikas man madugaling kay wa ko sa kaigban wala na ingani hang porma saan nga hay muna sa mudong mong taglaran atong panahon na wa ko ka nangita kog Silas nga maka palit ko balag bratuhon bis kay kwarta kay kanling nga ngagmo taglaran nga niyang Silas nagtikas sir, lining ko, hindi lang sa nabakanay. Huwag baka kakitas imong tiil na sa... Hani man na? Kinakatag na na? Mama Nailin. Hatag na ha? Ti oh. Abi, uy, salamat. Duha mo lagi. Nailin. Love you, Nailin. Love you, dahil. Salamat. Iling mama, salamat. Love you, Nailin. Oh, inay na, mobile ba sa nakaatod babaw? Nailin. Oh, Love you, Nailin. salamat, day. Ining mama, salamat, day. Ay, diyan, anong bahay ko nila, ali, nagkape sila. Kay, panagsaran ko ng bahay, makasunod og buhay trabaho. Baka na ako kuwakiroot, Nay. Baka na ako pakirot na eh. Hindi, Nay. Hindi ko sa mukha pakirot siya. Sa una ra. Okay. Ay, ikaw, di nasa bugal eh. Ha? Nagasama ka. Nagkape. Makamay mo pares. Nagbibot na good milk po. Tiyan. Nandog ko sa nanay. Nagdaghang ko na to. Hindi Ang naghan. biskuit ba? Ang Hansil. Hansil.
Asong ka Mas nanay, kaya nang niwang-niwang si nanay sa dang gibati. Ingaway lasa. Haga ko na ilin, niwang po ko na ilin. Niwang ka. Di pandara po niwang na ilin. Natanggal. Pandara po iniwang ko no. Panak guwapa na ko na ilin. Si Prami mo ining na. Napagawa ka day. Ningniwang si da na ningniwang si da na Niniwang ilin. ka o. Kutanawa, niniwang ka. Iubo man. Na, nagkukijagpos pa naman kay kasal. Sa mabay pangita. Buang no, bukong lipat tayo la diming. Balis ako na yung magpasukod na yun. Pasukod ko sa sali ka mo pasukod. Ginali, ay magod kami haba na to. Ihabo ko na. Kaya raman na ihipahimo rin infinity dress kay brown man. Nataas ilong ni Prami na Yan ang niwang Galiana. nawa. Yan Tapal ko nang ni Aliana day. Pareha mo nung sa Prami day. Tapag ko na. Tapan na, pareha din mo na. Tapos dagang ilong bugas na Wa yun. naman Tapan na. Hey, magod na ilin. Wa naman na his diming. Kisi ko na ta Prami. Wa dugay ra kaning Eh, Wa na. sagdam lang nito. Panimang ko destindahan ba yang ipat la sir na bil. Bitaganan maguna Ang nanahayron Prami. Si Pila di si ka. Ajaw lajo nara si eskwelahan. Si asawa ni Juan dato ko nagsugong sidrag paputod. Asa oy sos gino dito ko Si kan pagamay ko kon di Lita. mga sida. Ah, siya nang lita. Di mo na hay. Ug sida mama ong raida kanang mapaplin ba nga nang putuputulan nga ko. Ano ba ipaplin ay? Kanang sali na bang di. Nga tumang kong idagdo ka. Kalang kisari ng ali, hindi mo nang tilahas. Sida paplin sam na. Sida man eh. Tapos na sida. Sida na. Buton. Kanang ipok ni Prami sama na. Kana sida gapon na. Dangog ba na mo? Kanang imong ipok na sama na. Ay sida na dangog di Na, ito. di kaya dara si mama Ay, makain ng mga na. sida na eh. Ini may matahi si kuan. Ha? Sida na yan. Na, nagkagubot may kayo mag... Nas, muni ka! Aminos mo. Mong kusiniro. Tapos nagharos nagkamunggay. Nagkuan sida. Ingat siya nga, hindi ako nakapanaogo nung kuha na, magkaon na. Tarang buta na, doy! Si Lumil, kusiniro na risbay. Dahil panghatag ko ang library na Ta. nagkaroon din. Ang nagmata na tiri, di. Kuya, kay di ko sa mga pikay. Kuha na ko no, pumahaw na ko nung isa ditso. Wala na kay Di katugtos ilang babas gud dai ko ka. Wa lagi. Ang isang pan, nga gikawan mang roy, ang isang pan. Wagi. Katasan siguro na kung sa dun tiko-tikaw. Kinsa, Di mo yun. ngiligo naman gani. Katasan siguro ba? Nung tiko-tikaw. Di ha, ginagpangapi na, di na ko nung mga pi, ditso na ko nung pamahaw. Di kayo mga pika kay di na po ganahan mamahaw. Wala si Sabi ko mga pi kay Manila, ba na si Ja? O, anay kapit-kapit kay Litso na pirmi. Salamat tayo sa imong mga tabang na dahil ha. Tatapami. Salamat sa imong mga tabang na. Ang pogi. Ay, madawas. May daan sa charger, kaya di mo nang pagman. Kaya tagli mo ismagul ko ilimul day. Ah, ito ko nang ismagol, kung alam mo na ismagol. Kaya ito man si Just gawas. Dari kay. Pwede naman yung Di ko tiri, di ka mo tinong kasaltir. tayo. Okay. Mga nagsun silang tulo na. Alay. Tiri, mga buhok. Ato diri. Sa kasal ba atin? Mabalas ko Ano an. ba taga madum amad ba mong panglawas. Kato laging iban kato mga patumayan nato. Dani sa una. Mga tulog itlog pugo. Mahatod ka rin mga niluto nga. Nay, Nagbananan mga lagi mga sa to, minggo flor. nauna. Di katong dani ko bitaw dai kuan pugo ug karni, ade putumaya. Katong gaawan para mi dito nag-vlog pas para mi bag-o pa. Ang kamo kung abang lang. Gako ah. Ha? Gako mo kanya ko abang. Abyo na ilin. Nga pag ready na kay mo ato na ta. Okay, Judan na. Wala ikaw yung opisina. Sabi nung alaw ah. 4 ano ay pisino. Papay buhol kuan mo kuno ron. Buhol di man kuno di. Wa ko Mga ni. doon naman taon ako November 4. Panak guwapa na ko na ilin. Si Prami mo ining na. Napagawa ka day. Ningniwang si da na ningniwang si da na Niniwang ilin. ka. Kutanawa niniwang kay ubo man. Na, nagkukijagpos pa naman kay kasal. Sa mabay pangita. Buang no, bukong lipat tayo la diming. Balis ako na yung magpasukod na yun. Pasukod ko sa Sali ka mo pasukod. Ginali, ay magod kami haba na to. Ihabo ko na. Kaya raman na ihipahimo rin infinity dress kay brown man. Nataas ilong ni Prami na Ganas niwang Galiana. nawa.
Tapal ko nung ni Aliana day, pareha mo nung sila parami day. Tapos ko no. Taban na, pareha din muna. Tapos dagang ilong bugas na Wa naman Taban na? Manahi. Magod na Aileen. Wa naman nahis diming. Kisi ko na ta parami. Wa dugay ra kaning wa na. Sagdam lang nito. Kani man ko destindahan ba dang ipad la sir na bil. Bitadanan maguna Ang nanahayron parami, si Piladi, si Ajaw, lado, nara si eskwelahan. Si asawa ni Juan, dato ko nagsugong sidrag paputod. Asa oy sos, gino dito ko Si karon pa pagamay ko di Lita. mga sida. siya ng lita. Di man hay. Ug sida mamaong raida kanang mapaplin ba nga nang putulan nga ko. Ano ba yung paplin ay? Ano ma, sali na bang di